Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato nining gabi una sa atong mga kapatiran diyan sa Luzon. Magandang gabi kaninyo mga kaigsuonan og Visayas og Mindanao o bisan asa man kamong napita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi. O sa kaoras kini nga online Bible study sa Pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, palihog ayo kalimot i-share kining ato nga programa live ngadto sa inyong mga kahigalaan og kasilinganan. I-mention sa kini ngadto kanila palihog og pwede pud ta nga maka-comment kita diha sa tong comment section aron daghan pa gyud makahimo og engage o pagkikuyog kanato karon sa ato ang pagtuon. Ang topiko nga atong pag-asosihon niining takna sa gabion nagauluhan ang panahon sa paghukom. Ug mo kini ang ikaduhang hugna niini atong topiko karon. Uban kanato malipayon kita sa grasya sa Ginoo ang ato nga partner sa kahinginan des pagtuon, Pastor Edgar Bohos. Yes, Partner, manggabi nimo diha. Mayong gabi, Pastor Kem, og sa atong mga tinahod og mga atong mga kaigsuonan atong ilang kabahin gyud sa atong programa dinhi sa Pulong sa Kinabuhi sa pagpadayon sa pag-share niini. Daghang salamat, Pastor Kem. Yes, welcome no sab ang ato ang pinalangga nga church pastor sa Capital Center SD Church. Niini nga kagabion mga kapaglaom ato usab nga buot nga ipaabot ang atong mga pagpasalamat og pagpanimbaya diha sa tanan natong mga kaigsuonan kapaglaom sa tanang bahin sa kalibutan o asaman nga maabot kini ato ang sibya sa matag kagabion sa Miyerkules ug Domingo. Mayong gabi kaninyo og among pasalamatan ang inyong makanunayon nga ampo alang sa kalambuan sa bulaton sa Ginoo dinhi niini nga plataporma sa ato ang buhatan sa Central Philippine Union Conference Hope Channel dinhi sa Pulong sa Kinabuhi. Salamat usab mga paglaom sa inyohang mga pagpaabot sa mga halad aron nga padayon nga masuportahan ang panginahanglanon dinhi sa ato ang buhatan sa Hope Channel Central Philippines. Ang kanimo diha pastor, aduna ka ba poy nga gusto nga panimbayaon karong gabi na? Yes, atong pangumusta diha atong mga kapaglaom nga kanunay gyud nagsunod ni atong programa si kapaglaom Carmor Valladares no diha sa may Thailand, and also kapaglaom Milus Segera Nubal no diha sa may Talisay City, and Ark Christian Ruda sa may Cavite. Mayong gabi og sa akong mga ginikanan diha sa may Binangunan Rizal. Pasalamat ta nga dili kay kusog dito ang bagyo no. Og of course dire sa pinamungahan no sa Papadidong ug Mama Anda. Mayong gabi. Daghang salamat kaninyo mga kapaglaom. Niini nga kagabion sa dili pa kita mo adto sa ato ang maanindot nga topiko nga paghisgutan karon mga kapaglaom. Ato na usab nga kini pagasugdan pinagis pagpangaliya diha sa panabang sa Dios alang sa kaalam nga espirituhanon sa diyan kini atong pagtuon mahimo gayong kabulahanan sa atong espirituhanon nga kinabuhi sa pag-alagad diha kang Ginisus. Og niini ako ngayon si Pastor Boss nga magadumala sa atong pagampo. Magampo ta. Among maluluyon o gamhanan nga Dios anaka sa imong trono sa mga langit. Dako among kalipay og pagpasalamat karon taknaa. Ngayon mo kaming gihatagan og kahigayunan sa makausapa sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong. Importante nga suhito tungod kay kini may kalambigitan sa hukom investigatiba. Gani amahan kami nagahangyo nga ikaw magauban kanamo samtang kami magapadayon ini ikadang hugna sa pagtuon niining paghukom. Dear Lord, among gihangyo nga ang balang espiritu mo ay magpatunga kanamo ug maoy mo andam sa among kasing-kasing unahuna nga amo kining masaysay sa labing simple nga pagkasaysay ug unya amahan masabtan kini namong tanan hilabi na sa among mga kaigsunan, mga bisita nga kauban namo karon magatuon sa imong mga bililhon nga mga pulong ug maghatod gayud kini amahan sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining tanan among gisalig tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat pastor sa pag-ampo. Mga kapaglaom ato nga sa nangagi nato nga mga episode ato ang gikahisgutan ang panahon sa paghukom. Yes. O nga kini nga topiko ato kini nga
gitun-an diha sa suhito nga makita sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 14 no ka makapangutanag kita og asa kita migikan niining pagtulunan mao kini nga pinakataas nga tagna, the longest prophecy in the Bible nga makita Yes. diha sa Daniel 8 verse 14 nga nagisgot diha for 2,100 days then the sanctuary shall be cleansed. O nga ato na nga na tun-an sa nangagi ang mga panahon o mga hitabo nga sa diin naghatag nato og dugang pagsabot kung kanus ani nahitabo nagsugod kining tuig nga 2,300 ka mga tuig. Ato ning natun-an na agi og gamay nga pag balik tagad sa nangagi natong gihisgutan nga nagsugod niadtong pagtukod sa paril sa Jerusalem o Yes. sa Jerusalem mismo nga sa diin na nagtuig 457 BC mao kini ang pag sugod o gikanan nga tuig nga sa diin na kining 2,300 ka mga tuig ato ang gisugdan sa pagtagad. O nga sa nangagi atong natun-an ang duha ka hugna sa mao nga propesiya ang 490 years prophecy nga nahuman kining maong unang bahin ining 2,300 ka mga tuig didto sa pagbato kang Esteban. No, sa pagbato kang Esteban. O nga ato dayon usab nga gikabilin sa nangagi mga kaigsuonan nga human ni ana pila ka mga tuig nga nabilin ang 1,260 nga nabilin sa 2,300 ato nga natun-an nga kining panahon mo kining panahon sa pagdako nga paglutos sa mga Kristohanon gitawag kini og dark ages. Ato nahisgutan sa nangagi nga human gayod niadto gayong 538 AD human ang panahon ni Hesus didto nisulbong no nigitib kining maong gamay nga sungay nga aduna say gahom nga nagapamatok sa halangdon uyamot og sa Dios og siya nagapaluya sa mga balaan og sumala pa sa ato ang nahisgutan nga human ni ining maong paghari sa reliyoso o politikanhong gahom nga milutos niadtong mga Kristohanon kaniadto nga natapos niadtong 1798 og nga onwards ato nga natun-an nga nahuman ang 2,300 years prophecy niadtong tuig 1844. Yes. Kung gani pastor sa mga unang pagsabot na sa Millerite movement no kay mong gikahisgutan sa nangagi nga sa diin nas gisabot sa unang magtotoo sa mensahe ni ining Daniel 8:14 ilang gidahom nga ang kining paghinlo sa sanktuaryo mao kini ang kalibutan hinloan. Yes. Apan nasayop sila tungod kay ang Biblia naghisgot man sa usa ka dapit nga sa diin dili dinhi sa kalibutan no. So karon ato ang tagaan og pagtagad sa ato ang katapusan nga hugda niini nga topiko unsa man ang maapil sa paglinis sa langitnon nga sanktuaryo. Kay wala naman sanktuaryo nga naglungtad po dinhi sa kalibutan kay human si Hesus gilansang dito sa Kalbaryo sa cross wala naman kini gibug-aton pa ang mga halad seremonya diha sa ginatawag nga sanktuaryo. Og si Kristo naman ang nahimo gayod nga tig patunga no, tali sa tawo og sa Dios og wala na pag-ihaw og mananap og si Kristo tuan naman siya sa langit. So karon sa ato ang pagtuon si kisgutan na ganina nga unsa man ang maapil sa paglinis sa langitnon nga sanktuaryo kay naghisgot man nga inig ka human sa 2,300 ka mga adlaw o tuig unya mao kuno nga pagahinloan ang sanktuaryo. O gani ato ang nahibaluan mga higaligson kung atong sayuron kini nga
sa 1844 mga igsoon si Jesus misulod dito sa labing balaan nga langit nun nga sanctuaryo sa maong panahon, kung dili kato mao ang pagpadayag ni Jesus sa ikaduha. O nga ang yutan-ong hataas nga sacerdote may sulod sa sanctuaryo, no? O sa dapit nga labing balaan sa yutan-ong sanctuaryo sa adlaw sa pagtabon sa sala. Kay kung ato ang itandi, pastor, ang daang tugon aduna man goy inadlaw-adlaw nga pangabugar Yes. sa pari, no, tali sa mga katawan sa Israel nga magdala sila sa halad. Og dunay tinuig usab kaniadto sa panahon sa mga Israelhanon nga ang labing labaw nga pari o saserdote siya ang muhimo og buhat sa tigpatunga alang sa Israelhanon nga mo kin gitawag og pagtabon sa sala. Yes. Gitawag sa ilahang pinulungan nga Yom Kippur or Day of Atonement. So si Kristo niining gitawag nga paglinis sa sanctuaryo, misulod siya dito sa labing balaang dapit kay ang pattern sa daan nga testamento sa Exodus makita nato diha nga sa gawas gitawag og courtyard, no, sa diin makita dito ang halaran, pastor. Yeah. Halaran og atong hugasanan ang labor. Ug unya kabahin na niya na diha sa second apartment na dito ang altar of incense. Ang altar of incense og nga sulod niya na nga lawak mao na dito ang arka sa tugon. Nga mo kini ang gitawag og most holy place sa panahon sa sanctuaryo ni sa yuta. Og tungod kay pattern man kini gikan sa langit, ang Dios misulod sa sanctuaryo dito sa labing balaan nga dapit nga mo ni katapusan nga bahin sa buluhaton sa pari sa kaniadto sa daang tugon o sa Dios alang sa pagpangabugar sa iyahang katawhan. Yes. Pastor, diha kanimo. Yes, ang Ecclesiastes 12:14 Pastor Kev Yes. hisgot kini sa paghukom. Atong mabasa kana Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 nag-ingon, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo o kun bisan ang dautan. So, pangutana unsa maning buhat sa paglinis, no? Sumala pa sa gibasa ni pastor nga ang matag buhat sa tao dalon diha sa hukmanan, Yes. mga butang, mga binuhatan, mga mayog dautan, dayag o mga tago. Tago, no? yes. O nga unsa may proseso niining gitawag nga paghinlo sa sanctuaryo dito sa langit kay kaniadto sa daang tugon. Dunay tinuig mao man usab kini ang pagtabon sa sala nga dunay usa ka mananap nga Yeah. ihalad alang sa tanan ug dunay usay mananap nga transparent sa sala sa tanang tawo nga dili ihawon mo to ang scapegoat. Yes. So karon dinhi sa pinadayag 20:12 nagisgot siya dinhi ingon siya diri pastor mga Yes. kapaglaom. Yes. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nagtindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon nga gipamuklad usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og Ang ang mga patay gipanghukman pinasikad sa naisulat diha sa mga basahon, pinasikad sa ilahang mga binuhatan. So, unsay imong dugang masultin ini pastor nini nga suhito Yes, kini siya nga pagsugod nga paghukom Pastor Kem, nagsugod ni siya ni atong 1844. Sa panahon nga si Giniso sumala sa imong lakbitan nga ganiha nga misulod siya sa pinakabalaan nga dapit, the most holy place. Og mao kadto ang gitawag niya paglimpyo, paglinis niya, pagsugod niya sa limpyo sa katapusang bahin sa templo or pinakabalaang dapit. In other words, ganiha atong gimension ganiha gibasa sa Ecclesiastes 12 nga gagmay mga dagko nga mga katawhan gihukman siya. Okay.
Unya, pag abot diha sa pinayag 20, versikulo 12, gihisgutan usab diha nga ang mga patay, mga gihukman usab sila, sumala sa ilahang binuhatan. In other words, Pastor Kim, ang paghukom di ay, ang pagsugod di ay sa paghukom, nganong gisugdan kini 1844 pa. Tungod kay ang paghukom Pastor Kim gikan sa nangamatay diha adto kang Adan hangtod dito kang Kristo. Didto gisugdan ang pag-utingkay, no? Katong sumala dinha gibasa ni Pastor Kim nga ang dunay basahon nga gibuklad, basahon sa kinabuhi o basahon usab sa kamatayon. O ang mga patay gihukman siya. In other words, Pastor Kim, diha di ay nagsugod ang paghukom na, no? O hukom investigatiba nga katong nangamatay nga dugay na kayo nangamatay, Pastor Kim, didto gisugdan sa Ginoo ang paghukom niya sa mga tao nga namatay sumala sa ilang binuhatan. Pero wala pa sila sunuga. Wala pa, Pastor Kim. Kunili gihimuan na siya daan og hukom tungod kay inigbalik mo ko sa Ginoo. Ganti. Muhatag na siya og ganti. Yes, Pastor Kim. So salamat kani ana nga pagpasabot, pastor. Nga buot pasabot mga higalaigsoon nga kadtong mga nangamatay na, no? Yes. Or gisulti na ni Pastor Buhos, gisusi ang tagsa-tagsa nila ka mga kinabuhi, pinasigad sa mga nasulat nga mga tala o listahan didto sa langit. Yes. No? Kung unsa sila nga klase nga kinabuhi, naa sila sa buhi pa sila, ang namatay sila. So, gihatagan og verdict unsa Yes. ang ilahang padulngan unya sa adlaw nga ang Ginoo moari na sa paghatag sa ganti sa mabuhat sa maayo og daotan. Kay Yes. pag-abot man ko ni Kristo, dili naman si pastor maingon nga ay alisa maghusay sa taha Yes. ato sa ning Tanawon nimo. tanawon be og malangit ba ka og dili, no? Og Yes. og kinabuhing dayon og kalaglagan. Dili na mao ang paagi sa Ginoo, mga kapaglaong nga moari siya mabito nga dunay pangadyo sa uban nga moari siya sa paghukom sa buhat og mga Buhi og mga matay. mga minatay. Yes. Muna na ang paghatag o pagpatuman Yes. sa unsa man nga na resulta gikan sa pag-imbestiga sa Ginoo sa matag kinabuhi sa mga tao katong nangamatay na og mga buhi gikan niadtong 1844. So anong Yes. panahon man gud samtang ang buhat sa pari sulod sa labing balaan nga sanktuaryo sa katapusan niya nga pagpangatungdanan sa tuig pagpangabugas sa katawhan, ang matag usa gyud ka miyembro sa kabanayan sa Israel magsusi siya sa iyang kaugalingon nga basin dunay mga lama o walay pagpangayog pasaylo sa Ginoo, personal diha siyang kaugalingon, dili siya mahimo nga takos nga matabunan Yes. sa dugo nga mao unyay iula alang sa tanan niya ng matag kausa sa usa ka tuig. Yes. So mao kana mga kapaglaom ang sitwasyon ni ining gitawag nga paghinlo sa sanktuaryo didto sa langit nga nagsugod niya tong 1844 nga mao kini ang pagtabon sa ato ang mga sala. Yes. Oo, og pagsusi sa ato ang kinabuhi. Kung kato nangamatay na, nahukman na to sila sa Ginoo. Yes. Wa ta kabalo sa hukuma, basta kay inikabot sa Ginoo, ato na nahisgutan sa mga naging nga dunay duha ka klase Pagkabanhaw. Pagkabanhaw alang sa kinabuhi o pagkabanhaw alang sa kalaglagan. Yes. Pag-abot sa Ginoo, kung sa to iyang na-discover dito o iyang verdict, mao na to ang dawaton sa matag na hukman na ni Tinood na, sugod na Pastor Ken, 1844. kay inigbalik mo sa Ginoo ang una niyang banahon kadtumang mga matarong. Matarong, Oo. So kung tinuod na, kung wala pa niya masusidaan ang basahon, so maglibog pa ta kung panalitan kining nang mataya asa ka na siya na kuan na apil. So tama gyud ang Biblia ba nga niadtong 1844 sa pagsulod ni Kristo dito sa balaang dapit, gisugdan ang paghukom na gikan sa kang Adan ug ang iba nga nangamatay hangtod sa kang Kristo, di ba? Ug unya ang mga nangamatay, of course wala pa may miadto sa langit gawas kang Moses
kang Elijah o kang Enoch, di ba? Oo. O katong mga special, nabanhaw. Panahon sa pagkabanaw ni Jesus. Panahon ni Jesus. Pero ang uban ni ana, ibig sila si David. Oo. Wala pa. Wala pa. Naapa din ni sa Yuta. Oo, sila si Maria. So, kung imong makita mga kaigsunan, kadtong tanan nga nangamatay, bisan pa man kung daotan man ka o maayo ka, naa lagi paghukom, Pastor Ken. Kay diha naman kutog, wala, ang ato manggong grasyas kaluwasan, diha pagpunta sa buhi pata. Oo. Sa diha nga patay na ang mga tao o kita, mga matay man kita mga kapaglaom kung itugot sa Ginoo nga di pa si mo balik. So, naa lagi paghukom daan nga kini tawhana nakaandam ni siya. So naa ni siya sa basahon sa kinabuhi. Apan kining tawhana wa man ni magbag-o, wa man ni maghinulsol, Namatay na lang siya. tuan ni sa basahon sa libro sa kamatayon. So sakto ang sa Biblia nga inigbalik niya duha ka klase nga pagabanaw. Banhawon niya ang una kadtong nangamatay diha kang Kristo, meaning silyado ka sa kaluwasan. Apan kadtong nangamatay nga wala gyud ka andam, wala gyud masusi ang ilahang kaugalingon, wala gani mo ilagyod sa Ginoo. Nagpadayon sa ilang pagkadaotan ug namatay sila sa ilang pagkadaotan sa ilang sala. Then nianang panahon na silyado na pud Pastor Kim ang ilahang hukom nga adto pud sila magabanhawon sa human sa usa ka libo ka tuig sa diin naa na didto ang final judgment Gitawag day. kong executive Yes. judgment nga sa Ginoo muhimo na sa katapusan nga nalakang aron sa pagsilot ngadto na sa pagwagtang sa gamot sa sala nga mao ang yawa og ang mga sanga og mao That's kini ang it. misunod diha kaniya. Salamat niya na pastor nga padangat sa pagpasabot nining ato ang suhito karon. So atong natun-an nga mao day kini ang paghinlo sa langitnon nga sanktuaryo. Yes. Ang paghatag og verdict sa matag usa ka kinabuhi nga namatay gikan sa panahon ni Adan, Yes. og mao kini ang panahon na usab nga wala nay mabilin unya nga sala nga maka barog sa pag-akusar kanato nga guilty kita. Yes. Og mo kini karon atong buhaton mao ang pagpangayo sa Ginoo og pasaylo kay inig mamatay na kita na og unsang klaseng kinabuhi ang ato ang gikabilin imbestigaran na sa Ginoo didto sa listahan sa langit. Yes. Og mao kana nga kung unsay Klaro kay Pastor Kim ang gisulti diha sa Pinadayag 22 bersikulo 11 ug 12 Pastor Kim, di ba? Imong Yes. makita dinha nga nagkanayon ang mamumuhat og daotan, pabuhata gihapon siya og daotan, mao man ni siya ang subat sa pulong sa Ginoo. Ug ang mahugaw, papadayuna gihapon siya sa pagkamahugaw. Ug ang matarong, pabuhata gihapon siya matarong, ug ang balaan padayunon gihapon siya pagkabalaan. Tanawa, muabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyahang binuhatan. kay ang pag-abot na ni Jesus balos diay dili na day siya imbestiga Yeah. ang iyahang pag-ari. Yes. So karon mga galaigson kapag laom padulong na kita ngadto sa adlaw nga wa nay lain pa nga gisgutan sa Biblia nga unsa pa ang mga tuiga mo na gyud ang pag-abot ni Ginoong Hesus. Yes. Nga ni ana mao kanang iyan ang pagdalas balos sumala sa binuhatan maayo og daotan. So mo na ang ganti na nga ang pagdawato. So yung sakto gyud day kini pastor nga dili mag-imbestiga si Ginoong Hesus inig abot niya. Wala na. Kung dili ang investigasyon gisugdan ni atong 1844 Yes. og mahuman kini ngadto na sa pagtak-op sa kahigayonan Yeah. nga sa diha si Kristo dili na siya mangilaban kanato. Dili na siya mahimong attorney kundi siya na ang huwis Yes. maghuhukom. Mundang na sa siyang buhat dito sa labing balaan nga sanktuaryo. Og kanang bahinawa ta kabalo og kanos kana mahuman. Yes. Mo kana ang kamaturan. Yes, muna gitawag siya Pastor Kim kanang pagsarado sa kaluwasan ba? The closing of provision. Oh. Di ba? Kay katong niya atong gibasa nga katong mga buhi pa nga nagpadayon silang pagkadaotan sa panahon nga dili gyud sila gyud mudawat sa Ginoo, unya masayluhan sila sa pagsilyo sa Ginoo.
Mutong ingon dinhi nga mosamot sila sa pagkadaotan, di ba? Dili na gyud sila dili na gyud mabakwi ba ang ilahang desisyon nga pag-rebuilde sa Ginoo. Apan kadtong mga buutan og mga matarong mupadayon sa pagka-matarong. Meaning they are sealed, no? Silyado sila sa kaluwasan sa Ginoo. Kay inigabot unya sa Ginoo, yung sa dili na madugay, muabot siya aron sa pagdala sa panimalos. O kana, pagbayad usab ngadto sa matag usa kanato, sumala gyud sa atong binuhatan. Importante pasukim dili gini atong binuhatan. Tinuod Kay siya. mo ni siya maghatod kanato sa grasya sa Ginoo. Kung asa ta pasukim. Muna nga by your works we will be judged, di ba? Yes, oo. Sa atong mga binuhatan, sa atong mga pulong. Mo bitaw na nga sa patag panahon igsuon ang mamulong unta nga dunay asin, di ba? Sa matag panahon unta naagyud tay ang atong buhat na agyud buhat sa kaluoy kay diha manggod basihan ang mga kapaglaom sumala po sa napo kasugo kay mao man po na siya ang kinaiya ni Kristo Pastor. Now, ato lang ni lakbitan na pastor, kada hisgutan mo guna to ning close of probation. Yes. O nga mo ning bahina nga wala kita nasayod Yes. kung kanus Kanus kini mahuman. Apan nasayod kita nga ang pag-imbestigar di ay ang paghatag di ay og kanang desisyon hingpit nga desisyon kung asa mo padulong ang usa ka tawo gikan sa panahon ni Adan ug ni Iba nagsugod ni adtong 1844. 1844, yes. Pero ang problema kay wa matakabalo na sayod gisgutan nato nga nianang kahuman ana dili na si Jesus pa nga mga bugar nato ini kampo nato Yes. dili na siya mingon nga og ipasaylo ta tungod sa kuha nga sala. Unsa man ning gitawag og close of probation. Yes. Kung atong tagdon ang Mateo 24 mga kapaglaom diri sa bersikulo 30 city ingon siya maingon kaniadto sa mga adlaw sa pag-abot ni Noe sa adlaw ni Noe nga mao man usab ang pag-abot sa anak sa tao kay maingon nga niadto mga adlaw sa wala pa ang lunop sila Yes. na nagpangaon og na nag-inom Inom. na nagpangasawa og na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka og sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop og gianod silang tanan Yes. maingon man usab niini ang pag-abot unya anak sa tao. Atong naibalan pastor nga sa pagsulod ni Noah sa arka, ang mga tao nagbiyabiay sila. Yes. Kay sirado ng arka si Noe og ang mga mananap na asulod sa arka. Yes. 7 pa ka adlaw ay miuwan. Ulan, yes. Og nga sa 7 ka adlaw gi kanang gibiyabiay sa mga tao si Noe og iyang pamilya. Pero human sa 7 ka adlaw ay pa ni bundak ang ulan og dunay lunop ug Yes. mausab ang sitwasyon sa kalibutan nga ang tao sumala sa Mateo 20 sa pinadayag gibasa gina ni pastor 22:11 nga ang daotan magpabadayon pagka daotan Yes. no og ang maatarong magpadayon pagka matarong og mao kan ang mga galigson ang importante kay nga mensahe karon nga ato ang mabaluan nga ang matag usa ka nato adunay atong buluhaton Yes. mao ang pagsusi sa atong kaugalingon nga basin unya ang Ginoo motalikod na sa iyang pagka-abogado Yes. alang kanato og muhukom na siya manhin na siya og dili kita maandom do na pay sala nga mubarog bato kanato. Yeah. Pastor. Yes, tinuod na Pastor Ken, muna nga importante. Now, sa pagkakaroon Pastor Ken, naapat ta karon sa kanang grasya Pastor Ken, naapat tay gitawag manlalaban. Kay sumala diha sa Daniel 7 og sa 9, 10 ug 11, minahal kong mga anak, nagsulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili magpakasala. Apan kung may makasala man gayud kita, manggayud kita adunay manlalaban nga magatubang sa amahan si Hesukristo ang matarong. So naata pa karoy manlalaban Pastor Kim. Kung pananglitan makasala man gyud ta, di magaingon mga di ta makasala. Na magitay panahon nga makasala ta Pastor Kim. Sa huna-huna sa atong mga sinultihan, usahay sa atong binuhatan, nining taknaaw, nining kapanahon na nga dili pa sarado ang kaluwasan, doon na patay manlalaban. Kay si Kristo Pastor Kim, naa pa man siya diha sa katapusang bahin nga dapit, di ba?
nagapadayon pa siya sa pagabugar, paglimpyo ni atong mga nangamatay. Sa mga buhi nga makasala, naapatay manlalaban. Apan sa mga patay pasukim, wala na. Kaya nga naman, gisugda naman dito ang pag-imbestiga. Apan sa mga buhi, doon na kita'y manlalaban nga kung ato lang isugid ang atong mga sala. Ngundi na, He is faithful and just to forgive us. Si Kristo gayod matarong nga mo posaylo kanato pasukim. Mga kapaglaom atong giisgutan kini nga hukom investigatiba og si Kristo mao ang ato gyud lamang nga manlalaban. Yes. Karon si Kristo nagsusi sa matag usa ka kaso nato didto nga nahan-ay sa langit but pasabot nga tag binuhatan nakatala didto sa langit. Yes. O nga sa diha nga moabot sa atong ngalan ang pagsusi sa Ginoo samtang buhi pa kita, kung dunay mga sala nga wala nato pangayo pasaylo, Yeah. mo kini mohimo nato nga guilty. Yeah. Og kung mamatay ta, moabot na si Kristo nga kining sala nagpabilin, wala kini natabunan sa dugo ni Ginoong Hesus. Absolutely. Kaya wa man ta nato ni pangayo pasaylo. Pasaylo. Og mao kanay buhat ni Kristo didto sa langit karon samtang do na pay panahon. Og mao kana ang gitawag nga hukom investigatiba. Og Yes. siya ang atong manlalaban, siya ra sab ang ato ang huwis, Yes. siya sab ang ato ang manlalaban. Yes. Nga kung mangayo tag pasaylo sa atong mga sala karon mga higala igsuon, siya usab ang ato ang abogado og iya kitang pasayloon. Mo na nakanindot mga kapaglaom nga maluwas gyud ta di ay kung mo dangop gyud ta kang Kristo kay siya ang abogado, siya usab ang Hukom. siya ang Yes, huwis. huwis. Talagsaon na diri siya ta dili na pwede no. Tinuod. ang imong huwis amigo nimo. Yes. O kadi ka pwede ana pero ang sa langit ingon ana no basta mo dangop lang gyud ka kang Kristo. Pastor. Yes. Tinood na, Pastor Kem, muna ang naka-advantage na to mga kapaglaom kay siya mismo mianhi dinhi, miuban ka na to, o gihatag yun niya ang tanan. Gani, ang Biblia, iyaw sa kining gihatag, di ba? Ang duha ka saksi, mga kapaglaom. So, wala nagyoy bay Pangulipas. o ang mga tao. Kita, wala lagi ni. So, nga naman, anang gihatag sa Ginoo, aron lang kita mahibalik sa iyang presensya. Kay, ang mission man gud sa Ginoo is restoration, di ba? Eden, katubitong panahon ni Adag ni Iba, kay mo man to iyag yung plano nga mudaghan yung ang tao nga walay sala. Apan nakasala gyud ang atong mga ginikanan, no wonder nga gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak aron nga bisan kinsa mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Yes, Pastor Ken. So bisan pa gani dito nagsugod ang tigpatunga nga buluhaton ni Yes. Kristo dito sa Kalbaryo sa cross nga girepresentaran kaniadto sa daang tugon sa mga karnero o mga Yes. mananap. Nga sa That's diin it, true. pag-adto niya sa langit nagsugod kining mao gyapong buhata sa tigpatunga ang atong manlalaban niadtong 1844 og nga hangtod nga maabot ang takna nga motapos ang Ginoo. Yes. Motapos ang Ginoo sa iyaha nga buluhaton kay siya moanhin na. Yes. Og mao kanay ato nga kahibalo karon Yes. niining kagabion kung nagunsa si Kristo dito sa langit. Yes. Unsa dining himo nga paghinlo sa sala. Mahinlo lamang atong sala nga record dito sa langit mga galaigson kon atong pangayog pasaylo diha kang Kristo. Kristo nga mo'y atong manlalaban ug ato ang manunuga og manluluwas. So, unsa man ang sumbanan, diin ang tanan pagahukman, no? Ganina ato kining na nalitok na apan ato kining tagaan og pipila ka mga pagbasa sa Yes. mga suhito nga sa diin maghatag na tog dugang tin-aw sa sumbanan sa Iyang paghukom. paghukom sa Ginoo. Yes, ang Ecclesiastes 12:13 and 14 Pastor Kem, nagkanayon. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na. Kahadlok kay ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao.
Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo o kun bisan ang dautan. So buot pasabot ni pastor nga ang Dios sumikad sa iyahang paghukom diha sa atong mga binuhatan. Yes. Ang gisibasa O nimo sa kasuguan. og diha sa Kasuguan. kasuguan. Nga Yes. sa diin kung nagmatinumanon ka kana usa sa prueba nga tinuod kay ka nahigugma sa Ginoo. Ginoo, tinuod. Kay ato man naton-an sa mga nangagi natong pagtuon nga ang pagtuman dili tungod kay mao na ang hinungdan na Yes. naluwas ka apan Yes. naluwas kita pinaagi kang Ginoong Hesus. We are saved by grace, no? Yes. Through faith. Faith. Pero ang ebidensya nga sa diin tinud-anay kagayod mihatag og bili sa kang Ginoong Hesus nga kinabuhi nga giula sa Kalbaryo sa cross mao ang pagka matinumanon diha sa iya nga sugo. Yes. So sa balaod bitaw dili man ka pwede dakpon og wala nas balaod nang dili ka mag-helmet. Yes. Kung wala nas balaod nga jaywalking dili man ka pwede dakpon nga mga tanak ka nga unsa man akong sala sir. Yeah. Jaywalking nya wala man unsa man ang jaywalking sir. Ambot kay wala man din nabalas balaod wala dili. So ang basihan sa Ginoo mga kapaglaom mao ang iyahang kasuguan. Kasuguan. Nga kon ato bang gituman ang iyahang kabubuton. Yes. No? Kay kung ato manggong tan-awon pasukim ang kasuguan, naa diha tanan ang buhat pasukim. Mm. Kay ang balaod manggod mga kapaglaom, di ba, kung imong tan-awon nato sa unang sugo diha sa ikapat nga sugo, may tugod ka na sa git sa Dios, di ba? Bugman to sa Ginoo. Unang sugo imuha atong tawag dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Inagingon ang Ginoo niya ana. So ikaduha dili ka maghimog laron ni magyukbo. Unya ikatulo dili dinato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Unya ikaapat hinumduman mo ang adlong ibutlo. Kung imong tan-aw na sa pasukim, kung sundon nimo na mga buhat na sa pasukim, di ba? Nga muna nga imong tan-awon dinhi nga hukman ta sumala sa atong binuhatan kay ang sugo mga kapaglaom buhat na daan siya. Mm. Kung musupak ta niana, meaning ang atong mga buhat supak sa kabuton sa Ginoo. Apan kung mutuman ta ang atong mga buhat pod matinumanon diha sa Ginoo. Yes, Pastor Ken. Yes, salamat na pastor. Tungod kay dunay naguna na sab nga kanari gyud napulo ka sugo, no? Ana ba? No? Yes. O nya. Pero unsa magibot pasabot kisaysa ni pastor kanina nga ang sugo duha kini kabahin. Yes. Gugma sa Dios ug gugma sa tao. Sikata. Pero sama ni ini nga pananglitan mga kapaglaom mga igsoon kaning Mateo 5 bersikulo 22. Yes. Ingon sa diha sa pagkasulat ingon siya, apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon may agom sa hukmanan ug bisan kinsa nga muingon sa iyang igsuon kwanggol ka may agom sa Sanhedrin ug bisan kinsa nga muingon buang ka may agom sa impierno nga kalayo. Ang pangutana naa ba ni sa napulo ka sugo nga niingon dra nga ang miingog buang ka may agom sa impierno nga kalayo. Di ka kabasa sa literal diha nga mingog buang ka sa napulo ka sugo. Yes. Pero ang napulo ka sugo nabahin siya sa gugma sa Dios Ug sa tao. o gugma sa tao. Asa man ni nabilong? Yes. Adto ni sa gugma sa tao ang prinsipyo naa sa gihapon nagpabilin diha ano sa Yes. nasulod siya sa napulo ka sugo nga mao ang gugma diha sa imong isig Kataw. ka tao. So ang basihan sa Ginoo nga paghukom mao ang pagka matinumanon dili lamang na nang nasulat diha sa pulo ka sugo apan diha sa batakan nga balaod sa Ginoo sa pagigugma sa tao sa unsa man nga aspeto nga bisag wa diha nabasa sa napulo ka mga sugo pero na diha ang prinsipyo og apil na usab ni na diha ang gugma sa Ginoo. So ang basihan sa Ginoo sa iyang paghukom ato ang binuhatan Yes. diha sa pagka matinumanon ba niya og dili og diha ang balaod mo iyahang sumbanan. Yes. Kung naginabuhi ba ta nga matinumanon diha niya na. That's Pastor. really true. Tinood na, Pastor Kem. Kay mao man na ang gisulti sa balang kasulatan nga tagsa-tagsa kita pagkahukman sa Ginoo sumala sa atong binuhatan. Yes. Yes, Pastor Kem. So mao na nga ang tao kung
nagkinabuhi ka nga wala ka magtamod sa kasuguan, then hukman po ka. Sumala sa imong binuhatan. Muto nga ang tao nga walay sugo, paghukman po sa kanang walay sugo. Okay. Ang tao nga nakabaton po sa kasuguan, paghukman po ka. And gani ang spirit of prophecy, mga kapaglaom, nag-ingon, we are judged according to the light that we have received. So kung unsang kahayag nga atong nadawat, mga kapaglaom, diha ka hukman sa Ginoo, Pastor Kev. O sama sa pagkasulti nga, we are saved by grace, but we will be judged by our deeds. Yes. No? Naluwas kita sa grasya, pero pag hukman kita pinaagi sa ato ang binuhatan. That's Gani ang Santiago 2:10 ngadto sa 12 naghidugang niini nga pagkahisgot. Ningon siya sa bersikulo 10, kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin ini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Kay siya nga nag-ingon ayaw pagpanapaw, nag-ingon man usab ayaw pagpatay. Bisan pa kung ikaw dili manapaw apan makapatay ka, ikaw mahimong malinapason sa kasuguan. 12, kinahanglan managsulti o managbuhat kamo ingon nga mga tao nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Yes. Kay kini di ay kasuguan di ay gitawag ni sa law of liberty. Law of liberty. Ang tanan nga mga nagmatinumanon sa kasuguan, sila gitawag og gawasnon. Wa may mulakag nila nga balaod nga maningil sa silot. Yes. O apan ang katong dili matinumanon, di mahimo kini nga mao kini ang hinungdan nga sila mataral ngadto sa hukumanan. So dili day kini daotan ang sugo mga galekson, kundi mao kini maghatag nato kagawasan kung kini ato ang sundon. Yes. No? So mao kini mga kapaglaom nga naghisgot ang ato nga suhito nga unsa gid ay ang pagkamaynungdanon sa matinumanon. Sa tundanay lang pastor adunay daghang tao nga nituo, no? Nituo, many people believe the Bible. Yes. Pero many also people do not obey. Yeah. Nituo sila sa pulong si Ginoo, pero wala sila magtuman. Yes. Posible kay na, no? Nituo na sila nga mo na. Yes. Pero wala silang mutuman. Ug mo na duha ka butang nga managlahi, no? Pwede ra ka nga mutuo pero wa ka nituman. Yes. Pero kanang nituman, nagtuman jud ka ni sunod jud ka, di gyud na mahimo nga wa ka mituo. Yes. Ug mao kanay duha ka managlahi nga Kristohanon ining kalibutan karon. karon. Pastor Kim nga pagtuo nga walay buhat patay. Yes. Ug mao kana ang kamaturan diha ni ana pastor nga atong tinuon og sigurohon mga higala igsuon kay basin naalanta sa pagka magtotoo. Yes. Pero dili kita mga matinumanon. Kay ang yawa biya kung atong basahon ang Santiago nasayod sub siya nituo sub siya nga dunay Dios. Yes. Nagpangurog pagyud siya. Pero ang kalahian lang kay sa iyang pagbaton sa maong kasayuran o pagtuo nga dunay Dios kay nakailamang gyud siya sa Dios sa sinugdanan, pero wala siya magkinabuhi sa pagka matinumanon. Ug mao kana mga kagalaan. Pastor. Yes. Sa katapusan diri Pastor Kim, dunay pangutana nga kanang gitawag ang paghukom ba matarong sa pagsulod ba ni Kristo dito sa most holy place, matarong ba kadto? Ug gani Pastor Kim, kini bangong paghukom sa kining atong gitun-an karon mo ni muguba sa tradisyon sa dakong pundok Pastor Kim nga adunay gitawag bang pagkamatay sa tao, iya tipunon usa didto ang mga daotan sa kanang gitawag nga linaw nga kalayo na daan. Unya hantod ari sa kining lugar nga na dining murag neutral nga lugar, nya hangtod nga ibalhin na didto. Mao ni ang muguba gyud sa ilahang mga pagtulon-an tungod kay wala man sa Biblia kanang ilahang giingon. Ang Biblia klaro man kayo nga inig kamatay sa tao, diha na siya magpaabot siya sa hukom sa Ginoo.
So walay ingon nga naay tulo ka klase nga Nga lawak, impierno. malapit. Oo, dayon kining tunga-tunga nga mao ang gitawag legso kanang purgahon ka unya dayon dinhi langit na. Mm. So sa gisulti dinigson unsa may purpose sa Ginoo nganong naa man gyud paghukom sugod ni atong 1844. Matarong ba kini alang kanato? Atong basahon pasukim sa Salmo 87 mga bersikulo 5 ug 6. Nagkanayon dinhi pasukim. Yes. Oo, may tungod sa Sion, igaingon, kini siya og kadto siya na tao, didto kaniya, og ang hataas o yamot sa iyang kaugalingon, maoy magpalig-on kaniya. Si Hioba magaisip sa diha, nga magasulat siya sa mga katawhan, kini siya na tao didto. So kini mga kapaglaom, ang paghukom sa Dios matarong. Yes. Matarong gayod. Mm. O nga kini naga sugyot nga sa diin na dili sab ang Ginoo pod masayop gyud pod Ginoo sa Yes. iyang pagka-Dios. Tinuod. O nga kining panahon na nga modangat na ang paghukom buot pa sa buot nga wala man mahurot ang pagpailob sa Dios. Yes. Di man mahotdan og pailob ang Dios. Apan na mao na kana ang panahon nga gitagana sa Ginoo nga aron usab ang mga matarong dili na sila magpadayon og antos sa binuhatan sa Yes. pagkadili matarong o sa pagkadaotan. Yes. So, matarong gayud kini ang buhat sa Ginoo sa paghukom. That's litro, pasukim. Kay, kung wala mong paghukom mga kapaglaom ba, panitan na ato tong bang sundan ba ang ilahang mga pagtulunan sa tradisyon ba nga, kung mamatay ka, na may pag-ampo pasukim sa ilang pagod sa panahon bisag patay na. Oh. So, namatay ka nga, wagi ka kahinulsul ba? Meaning, daghang ka imong mga gi-offeran kag Bible study, kung ka gi-invite ka dito, wagi imo ra gyung gipanumbaling. So pagkamatay nimo, giampuan ka, pasukin. Unya mingon dayto ang nagampo nga, uy, okay na. Masulbad na, gipasaylo na. So, walay hustisya, pasukin mo yung makita. Sumauna nga, sakto din ang gusto sa Biblia nga ang paghukom, matarong ba? Nagingon ang Ginoo, oo, matarong. Kaya nga naman, siya mismo, ingon niya, kini siya, og kadto siya na tawo didto kaniya, ug ang hataas uyamot sa iyang kaugalingon, maoy nagpalig-on kaniya, si Hioba, magaisip nga sa diha, nga magasulat siya sa iyang katawhan, kini siya na tawo didto. So in other words, mga paglaom, wala gyoy pinalabi ang Ginoo pasukin. Matarong gyud ang Ginoo. Kung unsay atong gipugas, atong anihon. Kung unsay atong gihimo, mao na atong madawat mga kapaglaom. Sumauna nga ang paghukom matarong. Kay kung walay paghukom ang Ginoo, giato lang sakyan itong mga tinuhuan sa uban mga kapaglaom nga wala sa Biblia, then makaingon lang ta nga mo day na nga umtaw bisag unsaon nimo og hangyo pasukem nga magtuon ta, magkanang maminaw ta pagbag-o na brad nga naman wala man sila motuon ini nga dunay paghukom pasukom. Ang ilaha lang nga away problema, namay mo ampo nako. Namang ko'y kwarta. So ang kaluwasan mo igsuon dili mapalit na tong kwarta. Dili pod nato nga mabayran ang nag-ampo atong bayran lang mga paglaom, no. Duna gi paghukom ug ug kana nga hukom matarong kay si Kristo ang maumay mo hukom kanato pasukin. So daghang salamat ni ana pastor nga mo kini mga kapaglaom nga karon mo ang sulipni og seryoso nga panahon sa tagad sa tong kaugalingon Yes. o pagsusi sa tong kaugalingon kay ang paghukom di ay ginahimo na karon didto sa langit. Yes. Og mamatay ta nining kalibutan, kung unsa nga klase nga kinabuhi sumala sa pagsusi sa Ginoo. Yes. Kadua na may basihan ang paghukom sa Ginoo nga dito sa langit gikatala ang mga libro na unya siyang pagpadayag mao kana ang ato ang dawaton. Higala igsuon ang ato ang pag-antos diha sa pagminatarong ato ang hibaloon nga mo dangat gid na ngadto sa pagtapos. Yes. Og mao nga ang ato ang sigurohon nga ng atong kasing-kasing walay mga nagpabilin pa diha mga kadumot kasuko og mga tago nga pagpakasala
nga aron sa diin maabot ang adlaw nga si Kristo mopadayag na mohuman na sa iyang buhat sa pagpanalipod Amen. og siya mo dawat sa tong pag-ampo unya kita unya matakos nga mabilin masulat ang ato ngalan sa libro sa kinabuhi. Muna doon ay kanta ningon nga ang ako nga ngalan nahisulat Nasulat ba ba? dito, no? Yes. Balay ko sa langit. Sa pagtapos mga kapaglawom, sumala pa sa unang Timoteo 5:24, nagkanayo ng Biblia, ang mga sala sa pipila ka tawo dayag kaayo. Yes. Nagapaatubang ngadto sa hukom sa silot. Ha? Apan ang mga sala sa uban magapadayag ra sa kapulihay. Yes. Mga galag suon adunay adlaw sa ting sulbad o tig susi apan doon na po'y adlaw mao ang adlaw sa paghukom. Yes. Atong gipasalamatan ang Dios nga niining taknaa ato ang nahimo kining pagtuon. Nasayod kita kung unsay labing importanteng butang atong buhaton karon samtang si Kristo pa nangabugar kanato dito sa paghinlo sa atong mga ngalan sa langit gikan sa lama sa mga pagpakasala pinagi sa pagpangayo sa iya kaniya og pagpasaylo. Ano na kabay gusto nga ikabilin pastor sa pagtapos ng pagtuon karon? Daghang salamat Pastor Kim, mga kapaglaom kanunay na to isentro atong kasing-kasing ug unahon ang ato kang Kristo kay siya ang atong hukom mga paglaom ug siya pud ang mohatag kanato og kaluwasan Pastor Kim. Daghang salamat og laygo ng Dios. Sa daghang salamat mga kapaglaom sa inyong panahon nga gigahin uban kanato karon apan sa dili pa kita motapos ato kining pagatakupan pinagi sa pagampo. Ginoong Dios, salamat kayo sa dako nga grasya o gugma na si Kristo misakripisyo siyang kagulingon miari Yes, sa Lord. kalibutan nagpakamatay alang kanamo o giluwas kami gikan sa pagkahinukman sa silot tungod sa sala o gihimo kaming madinaogon diha kaniya. Yes, Og Father. siya miadto sa langit og nangabugar alang kanamo nga kung moduol kami kaniya og mosusi